Para ni tatay ug nanay, kiningakan ka usa ka hinay nga pahinumdum sa among gugma ug pasalamat. Bisan unsa pa kalayo ang among mga panimalay, kamo gihapon ang among pundasyon ug kahayag sa kinabuhi. Karon na may tagsa-tagsa ka panimalay na ani mga ana nga amo ng gitiman adlaw-adlaw. Bisan layo na ang among mga balay, ang gugma sa pamilya dili gud mawala. Si tatay ug nanay pirmi nagampo, sa matag lakang sila'y amo kusog. Bisan dagko nami dili gihapon biyaan, kayang ilang kasing-kasing puno sa gugmang nga walay katapusan. Bisan layo usa ra gihapon, pamilya nga ligo ng tud sa kahangturan. Si tatay ug nanay among kahayag sa tanang unos, sila'y among kusog. Bisan adunay kaugaling ug pamilya, ang naghihapon mi sa ilang mata. Salamat sa gugma nga walay sukod, among pamilya regalo sa Ginoo. Subsub gihapon sa trabaho si tatay, bisan nagkatigulang wala gid mi pahulay. Aron walay magutom nga iyang mga anak ug ang iyang mga apo malipay matag adlaw. Si nanay pirmi nagdasig ug nagaampo, naghatag og kusog kung kapoy nami sa kinabuhi. Ang ilang mga tambag among giampingan kay mao ka na ang among giyahangtod karon. Dili masukod ang inyong sakripisyo, mga luha ug singot nga gitago ninyo. Pero kami na ang maningkamot, aron mapasigarbo kamo matagadlaw. Bisan layo usa ra gihapon, ang among gugma dili mapulihan. Tatay ug nanay amo mong pasalamatan sa kinabuhi nga inyong gihalad alang kanamo. Hangtod sa katapusan among sa dili na mo kalimtan ng inyong kabuotan. Pamilya nga gihigot sa gugma ug pagtuo, hangtod magkaw-apan sa kasing-kasing. Bisan layo sa gihapon. Tatay ug nanay, salamat kaayo sa tanan, sa inyong gugma pag-amping ug walay puwas nga paggampo. Kami nagpabiling lig-on